Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Nagla-update ta diri sa Ampama Museum, guys. Isa sa pinakamasika mga tourist spot diri para sa mga bata. O ginadayo gini siya diri, guys. Kay ang mga bata mao gyud ni ang ganahan kaayo nga karakter. Si Ampaman og si Viking man og ubang pa niyang mga friends. But before ta mo dalon diri, guys, mamahaw sa data no. Og ang ato ang pamahaw karon, guys, natto. Sa mga wala kailani kung unsa ni English aning natto, guys, mao ni ang fermented soybeans. Og isa pa ni sa pinaka-healthy nga pagkaon diri sa Japan, guys. Uban ni og rice sold na. Pwede ni siya kaonon og raw, guys. Pero naaman ni siya pakapin nga mga seasonings, guys. So imo hapon ni siyang ibutang. I don't know kung unsay tawag ani, pero lami kayo siya, guys. I-mix ni siya nimo ani para solve ang imong pamahaw. Pagka nice. Guys, nag-time skip ta diri na ta sa train station kay nagpaabot ta sa ato ang rides padong sa Ampaman Museum. Wow. Wala nagsiya gamay, guys. Og diara, guys, naabot na ang among rides. Igyo ka malate diri sa Japan, guys, tungod ani mga train nila. Indot po dun tag naapod dun ni sa Cebu no or sa Visayas. Ato lang lagi fast forward, guys, para maabot na gyud ta diri sa museum. Mao ni ang masugat sa mga, guys, mga poster sa mga characters. Og kung mahiligon kanyo mga anak kung mga picture, guys, pwede mo ma-picture sa og dinhi nga clip, guys, ako na lang ning i-enjoy pod, mobalik na lang pud ko pagkabata. So para ato sa ning tan-awon. So sit back, relax and enjoy the show. Og syempre, guys, naadyoy daghan kayo mga activities diri nga pambata og daghan sa kayo ilahang mga facility diri nga kaduaan. Sama ani nga sa una kita mga batang 90s pato ra kita nang atong layatan sa una. Swerte na lang gid mga bataan kay foam. Sa una pato kita, ditintang daghanan na magpangos sa una. Hindot kay lang facility diri. Aski ako tiguang nakaduaon ko. Pangero! O kung makaanhi man gani mo diri, guys, so ayaw dyan mo kalimot og sakay sa train kay free rin ni Dani para malingaw ang inyong mga bata tuyok Dani sa facility. Og siyempre ayaw pod palampasan ninyo mga activities diri, guys, para sa inyong creativity sa inyong mga bata chikitings. Overall, kung ako'y pasultian, guys, solid jud ang inyong pag-ani og ang entrance ninyo is solid jud pod kay lingaw jud po kayo og taas po kayo ilang show og malingaw jud pod ang inyong mga chikiting Dani.
O kung niabot na kaani nga part nga video guys, ayaw kalimot og comment, like and share sa itaraan ko sa Facebook page. O pwede po ka mo-subscribe sa akong YouTube channel o uban pang mga social media account. O gatang yang ubang pang sumpay ni atong sugilanon. Hit sa ko sa Ghost to Japan vlog series.